Ilha ug sayri ang karaang pulong. Ang karaang pulong nga angay natong mahibaw-an karong adlaw, ang pulong nga hagawhaw. Kasabot man ni kadungog pa mo nini, mga tiguang ug mga idaran. Di ba miingon tag, "Uy, luuya. Hapit na tingali ni siya mamatay kay hagawhaw na iyang tingog." Unsa man ning hagawhaw? Ang hagawhaw, usa ka klase sa tingog o walay tingog kay hagawhaw naman. Kay umayon nga ni tag hagawhaw, naay attempt, naay pagpaningkamot nga makatingog, pero ang tingog di nakagawas. Mao nay hagawhaw. Lain-lain maguna, naay hunghong, ang hunghong mura kag musulti pero inaudible, dili ma klaro man ihunghong kay nang mabatian ta. Naa poy tiyabaw, ang tiyabaw tingog nga muna-munang kusuga. Tiyabaw, prolong nga agony, tiyabaw, prolong nga shout or a shrill cry. Pero hagawhaw, usa kini ka klase nga ang tawo mo nga sa iyang baba unya maningkamot siyang makatingog pero murag wa nay tingog nga mogawas sa iyang tilaok o sa iyang baba kay kini natiti na or nahurot na gyud in taon or tungod sa iyang sakit ug balatian, wa nay tingog nga mogawas sa iyang lawas. Hagawhaw. Paminawon nato ang tiyabaw ug hagawhaw sa mga kabus. Paminawon nato ang tiyabaw ug hagawhaw sa mga linupigan. Paminawon nato ang hagawhaw ug tiyabaw sa mga igsuon nato nga na magkamalisod niining kinabuhia. Hagawhaw. Ilha, sayri ang karaang pulong, Cebuano, Bisaya.